mga katunay, mahingot to. So, udto naman siguro karon katunay ya. Natay i-unbox karon katunay nga butang katunay ya. I-order ni namo katunay para sa purpose din makakuan kami flashlight man siya katunay. Sa purpose din maka-spot kami o manyo kami sa gabi nga mag-vlog kami. Sama nang gitawag ba nga pasayan, o kasag, lambay bisag unsa. So mao ni katunay. Tanaw na to katunay kung legit ba ni katunay ha. Dali, ato na i-unbox katunay. Bago pa ni katunay, wala pa gid din na ito ng katunay ha. Tara! Mao ni katunay, waterproof ni siya katunay ha. Mara katunay, waterproof ni siya katunay. Ato siya ng kabon na ato katunay ha. Kanamuton na rin eh, paks yun na rin katunay. Hop, pa ni katunay ha, legit pa katunay ba? Dili ba sa dia-dia. Katunay ha. Katunay oh. The best kay katunay oh. Ala ka diya. Dako siya katunay oh. Man. Purot sining ko katunay ah. Lambay. Kasag, pasayan bisag unsa. Dara katunay oh. The best kay legit gid kay katunay oh. So wala na sayang amo kanang kwarta katunay ah. Legit kay katunay ah. So makapangsiyo na kami makapag-adventure namin sa gabi katunay. Dara pa katunay oh. I-charge na rin siya katunay.